Ayan na may sa tarsier. Mga tarsier sa kita. Nanot kayo view dire. Huwag entrance mga idol. Huwag gusto ka masuod. Oh, ikaw na po gunit pre. Pre, ikaw na po vlog oh. Ikaw na po vlog ba? Ipasar na ako. Ipasa. Idol nato sa man-made forest karon. Nandito ang iyong view mga idol. Nagyan po na itong branch manager sa Toyota sa San Miguel. Oh. Kaya kung kaon mo has kaon mo ilaga Ciao, Iwi. ring na diya pili ra mo bahala ka sa inyong pilihan diya The man on the horse. tao diya kaon mo Love the horse. It's the horse. No. yan mabayad sila kuan Bayad pero mo kaon og has na Ibig. di dalo ilaga mo nagtaga buhol naon og kuan dako gatong gibayaran guys kasi yan ning sponsor ang bako Mas kuha na. kung sige Abot mo sir, yatag sa Brazil ng ticket. Para kuan. Tanto na iba ta nagagrean. madiretso lang oh we are dancing oh plenty of flower It's a nice place. yeah nata dari sa Kingdom Hall Morning. good morning mitid ni nga mong kaon nag-CR ni daan gana ano nagana Oh, nana di ka. nag-CR mi daan unang mga on fried chicken oh ada gamay ha bigas na ta mana manang kaon kami sa mga flower mga idol mga champ oh, sila dito Ida kuman.
Itubo mag-tarsier, mura mag-higanti na. Ngayon mga rabbit. Sandugo. Naruto. Ay. Paya, pag Tigba sa atong tarsier. basa. Tigba sa atong tarsier ba? Ato touch yung likod.